Nakahinumdum pa matong nangagi natong elementary? Ay, hindi sa ko di makahinumdum na dagma pamangay ko diha. O tanawa ko di akong ulat o ano di man mahinumduman. May pa mo pre, nahinumduman niya itong mga kaagi. Pero mong kaagi, wa na jud niya nahinumduman. Nakahinumdum pamangay ko atong ipasiting on the air ko sa atong maestra. Atong guwapa kayo nga first day pa lang niya nag-heart na akong mata. Mata? Matagbaw, may ikog lampaso sa una. Bisag danlog na kaayo. Pero pagka-slide na ako, magyapon ko nagisalo. Pagkagaling sa eskwela Pre, kinun na ka to tiglabay tag basura sa una? Tung wala ko ilaing kadayong ba, ikaw ra. Hiliw ko mula Oh, ako ra. Basta maghisgot nagbasura, wala na ilaing pangitaon, ako ra. Kitang-kita ko yung ano equal. Ah, di na taalang magsigkuan-kuan na ng eskwelahan. Oy, dugay naman kayo ito. Kalimtin na to ninyo, oy. Bitaw. Limtin na to ay. Anong kuan man na imong sinilas? Di man na pares imong sinilas. Kabalo ka pre, sa panahon karon, lisod na kay mangitag ka pares. Kapares? Kung sa pagpakita nimo kapares, kung ang gugma nimo, selfies. tunay kong mga tiaw-tiaw lamang. Daghang pasalig walay katumanan. Palabay sa Selfies? Kinsa may di ma-selfies nga siya sige ra man pug ilis-ilis. Alae, ang sakit, sabi mo sandali lang. Ang tagal mo naman, di ko kaya ang gayan. Alae. Ilis-ilis? Oh, ilis-ilis. Kay uyab me, pero dito sa uban magpakis. Ang halin mo, nainis ko. Ang halin mo. Pakis? Oh, nagpakis-kis yag lain. Pag nabuntis sa ako nangayog lampin. napakasakit. Kuya Eddie, ang sinapit. Lampin? Lampin na sahi akong pagbati. Pero wa japon ko nagipili. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa uli. Sana Pili. Oh, siya akong gipili. Pero wala na ko'y mahimo. Kay siya na ang mudili. ang umaaya ay di nagpatawag. Dili. O dili, di na ko apil ninyo. Muli na ko.